Hello, hello, hello! Unsa imong damgo? Do you dream of retiring early or living the life you deserve while still earning? Kung naa kay mga plano para sa imo o sa imong family para ma-enjoy ang life while ga-earn, ayaw ni skip ang video kay na ako i-share nga valuable kaayo para sa imo. Ako di ay si Jan, isa ko ka nurse diri sa New Zealand, a loving wife to Arnel, ug proud mom sa duha ka adult boys. Unsa ang akong why? Simple ra, para sa akong pamilya diri sa New Zealand ug sa Pilipinas, especially para sa akong aging parents na gusto nako sila matagaan og quality life nga deserve jud nila. Though nagpass away ang akong papa last year, damgo unta niya maka-travel pa unta ug makabalik pa diri sa New Zealand. Wala na nako nahatag sa iya hanging ana nga chance. Siya untang pinaka-happy. Pero para sa akong mama o pamilya nga gusto nako matagaan og quality time o experiences, mao nga ang akong goal karon pa dayon gihapon. Early retirement, parte na sa akong why. Yay! Sa kani nga business ang nindot jud unsa? Wala kay kinahanglan nga tech expertise or mag-recruit, dili sad ka mamaligya. Kung nagduha-duha ka kung unsaon pagsugod, hinumdumi na ang pinaka-importante mao ang una nga step. Nagsugod ra ko sa pinakasimple nga paagi. Akong bana ra ang permiga like sa akong mga posts ug akong mama o igsuon ang ga-follow sa akong business page. Sa sugod, murag gamay ra kaayo, pero kini nga gagmay nga action maoy nagsilbing pundasyon sa akong success. Karon, tan-awa asa ko gidala sa akong pagtuo sa kaugalingon ug sa akong mga damgo. Ang importante, dili kung unsa kadako ang imong sugod, kundili ang imong desisyon nga magsugod. Mao ni ang akong hagit nimo karon. Sugdi ang imong unang lakang, pildiha ang imong mga limitasyon, gukda ang imong mga damgo, ug buhata kani nga mahitabo. Kung kaya nako, kaya sab nimo. Ready ka na ba to start your journey to time and financial freedom? I-message lang ko kung i-start natong i-build ang imong life na deserve kaayo nimo. Ayaw na paglangan, ang imong dream life is just one decision away. Tara na! God bless you!